Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw mga higala, adlaw karon nga Lunes, pitsa 19 na kini sa bulan sa Mayo. Ayan, no? Sugod-sugod na mga higala, no? Karong pitsa ugma nga adlaw mga higala, pitsa 20 o pitsa 20 pa rin ugma, no? Pitsa 20 na 20, pitsa 21, pitsa 22, sugod na. Sugod na migpakumpisal mga higala. Ug mga adlaw pitsa 21 kay mo culminate na lagi sa Flores de Mayo. Ala, no, congratulations sa tanan natong mga kabataan nga naka-appeal gyud, no, sa ato ang Flores de Mayo. Ala, no, may mundo na kanatong tanan ang hinaot kita nga naa kitang tanan sa kapiskay sa Panglawas. Okay, no. Nahala, no, unya ato ding mga pahasubo mga higala, no. Nakadungog ko sa Facebook mura og na may balita diri nga dili maayo, no. Murag na ay balita diri mahigala nga dili maayo nga si Father Oliver Bolongon, no, ni biya na niining kalibutan na. Pero ako pa lang ipa-confirm mga higala, ha, kay medyo wala pa kay ko makadawat og official gyud nga announcement gikan sa diocese. Pero doon na mga naa sa Facebook nga gi-post nga malagi na, no, nibiya na yung tao ng akong igsuong pari gikan nining kalibutan na, no, si Father Oliver Bolongon, pero wala pa ko makadawat gyud sa official nga text, no, gikan sa diocese, no. Murag tanaw na ako diri sa ako ang kuan mga higala. Murag wala pa man, no, wala pa man diri, no, wala pa man mabutang mga higala, no. Wala pa mabutang mga official wala pa mahigala diri sa ato ang YouTube, sa ating YouTube, sa ato ang kining YouTube naman ni text, wala pa mahigala, no. Pero nakadungog na kong istorya mahigala, no, nga medyo kuan na ni halina itang subo nga balita mga higala, no, si Father Oliver Bolongon ni biya na niining kalibutan. O sa kini ka masulubon kayo nga panghitabo alang ka ng mga pari tungod kay lagi kami mga pari nagtanaw sa kada pari nga among igsuon gyud, no, bada nga kung tinuod magani kini, no, ato nga mulitok lang kitag pila ka pulo nga pagampo alang usab sa akong igsuong pari nga si Father Ibiong or si Father Oliver Bolongon. Oh, no. Ala, no, may muto na kanatong tanan mga higala, nang hinaot ko nga naa kitang tanan sa kapiskay sa Panlawas. Abino arita mga higala sa CBCP News, Pope Leo XIV formal na nga gi-open ang iyahang pontificate didto sa Vatican kagahapon adlaw, Domingo, no. Nagiabrihan na gyud, no, sa to pa opisyal na gid siya nga milingkod isip bagong Santo Papa. No, gani la ikaduhang balita mga higala, usa sa iyaha mga mensahe nga gitudlo mga higala mao batud pa niya, together let's journey as one people, as brothers and sisters, let's walk towards God and love one another, no. Mao kini nahimong mensahe usab sa atong talahurong Santo Papa atol sa pagbukas niya sa iyahang pontificate na kadadtong nakalabay na kagahapong adlaw, no, Sunday. Ala padayon ta mga gala sa ato ang mga buhatonon ni ining kabudtuhon og ari na ta mga higala sa ato ang Saint of the Day. Abay no nga atong Saint of the Day karon matud pa May 19 May 20 mao kini si May 20 mao si San Bernardino sa Siena, no. Abay no kini si San Bernardino sa Siena mahigala usa kini si duna ni the end of the time along with cared for the sick
during a plague, and membro ni siya sa Franciscan order, no? Unya kusog kaayo mahigala ang iyang debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Unya he always traveled in foot, no? Sometimes speaking for hours in one place, then doing the same in another place. Doon na siya by location mahigala kini si San Bernardino sa Siena. Hala, no? Padayon ta mga higala na natagak ang ako ang kuan mga higala. Okay? Dala, no, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon o mawagkanto ang atong balitang ang ato ang saint of the day karong adlaw, si San Bernardino sa Siena. Hala, no, padayon ta mga higala ato day nga timbaya unog may mudto ang ako mga classmate, no, ada Carlos Duwagete, no, si Padre Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz, ug imanusab si Padre Dami Heramis. Okay, no? Abino padayon ta, ari na ta mga higala sa ato ang catechism, no? Nanangutan na yung mga padre. Sa naman dahi. Pwede ba nga imong i-explain ang atong devotion kang Mama Mary? Of course, no? So, ato na pasabot ginagmay. By the way, kining atong pagdebosyon sa atong mahal nga Birhen, no? Kalakip kini sa pagpanugon-tugon, no, sa atong Ginoong Jesucristo sa Juan kapitulo 19 bersikulo 26 hangtod sa 27 nga diingon si Kristo ngadto sa iyang disipulo nga si Juan, babay ania ang imong anak o anak ania ang imong inahan, no? Sa ato pa kining partiha sa John chapter 19 verse 26-27, gusto gyud ang atong Ginoong Jesucristo nga ato gyung himuong inahan ang atong mahal nga Birhen Maria, nga magdebosyon kita sa atong mahal nga Birhen Maria, no, ingon ni ana, no? Unya kining mao nga pagtulunan, kining maong pagtulunan gisuportaran kini sa iyahang mga kaubanan nga mga apostoles, no? Mga apostoles, so sa diyang giingnan si San Juan, iya po kining tudlo sa iyahang mga kaubanan. No, gani kalakip na niini mao si San Pedro muna nga naapil kini mga higala kining pag-atiman o pagdebosyon sa atong mahal nga Birhen Maria. Kalakip kini sa matud pa giingon sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ngadto kang San Pedro, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Sa ato pa gitudlo sa mga apostoles nga magdebosyon kita kang Santa Maria, no? And then sigon sa ikaduhang sa sulat ni San Pablo ngadto sa Thessalonica, apil na kini sa mga tradisyon nga gitudlo sa atong simbahan. No, nya gani matud pa diri sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Thessalonica kapitulo 2 bersikulo 15. So then, brothers and sisters, stand firm and hold on and hold fast to the traditions that you were taught, whether by word of mouth or by letter. No, sa ato pa kining mao nga tradisyon nga gitudlo sa mga apostoles, paingon usab sa mga disipulo sa mga apostoles kini mga apostolic fathers, kalakip kini sa mga tradisyon nga gitudlo sa atong simbahan, no? Gani, no? Kining giingon sa atong Ginoong Jesucristo nga sa John chapter 19 verse 26-27, behold your son, then he said to the disciple, woman, behold your son, and he said to the disciple, behold your mother. Sa ato pa ania ang imuhang inahan, ania ang imong anak. Ayan, no? So manaon niya ang atong mahal nga Birhen pod, sigon lagi sa tradisyon kanunay gyud nga nagatiman sa mga apostoles. Gani kini si Santiago sa iyahang pagpanaw paingon sa Espanya aron preach didto kabahin ni Kristo, nagpakita ang atong mahal nga Birhen ibabaw sa usa ka haligi nga bato kining gitawag na two pillar, o gidasi gyud niya kini si San Pedro nga mopadayon gyud sa iyahang tahas, no? Muna nga nagpakainahan gyud ang mahal nga Birhen kang San Pedro. O gani kung atong tanawon sa mga kasaysayan sa kining 1858, ang atong mahal nga Birhen nagpakita kang San Bernardita Sobiru dito sa Lourdes, France,
o matod pa nisugo kaniya nga magbangag sa yuta, no, o mugawas ang tubig nga adunay gahom sa pag-ayo, no, kanang healing water. No, dito kana nahitabo sa Lourdes 1858. No, muna, no, nga bisan gani ang mahal nga ang mga anghel sa langit, no, sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 28 nagkanayon man, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. So muna, ano nga dili gyud kita mulunga, no, sa pagdebosyon sa atong mahal nga Birhen Maria. Of course, alang ra pud ni natong mga Katoliko, no, kay doon na makitay matud pa lineage gikan sa mga apostoles. Ka mga apostoles gud mismo mo may gitugo ni Kristo nga giingna niya sa Juan kapitulo 19 bersikulo 26-27, babae aniya ang imong anak, ug anak aniya ang imong inahan. Sa ato pa gisugo gyud sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang mga apostoles nga ilhon nga inahan ang iyang inahan. Ilhon natong inahan ang iyang inahan. Ug tungod kay sumusunod na po kita sa mga apostoles, kuna nga ato pod nga gidebosyonan usab ang mahal nga birhen ug giila gyud usab nato si Mama Mary nga atong inahan. No, nya tradisyon gyud kini, no. Gani si Saint Paul, no, sa ikaduhang sulat sa Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15 nagkanayon man, so then brothers and sisters, stand firm and hold fast to the traditions that you were taught, whether by word or by letter. Ayan, no? So, sa dira na mga laing relihiyon mahigala, ug dili sila mo debosyon sa mahal nga birhen, kay dili man sila konektado lagi sa mga apostoles, no? Ang ilahang pagtulunan, gikan magyud sa Biblia usab, no? Muna nga, kabahin sa mga tradisyon, wala gid sila ana. Pero kita kinaaman tay koneksyon sa mga apostoles. Kaya pinaagi sa ato ang Santo Papa, pinaagi sa mga obispo. O, so magsinabtanay rata, no? Ang mga laing relihiyon, wala man sila ng debosyon. Ato ra silang tagaan po sa ilang lugway, sa ilahang gituhuan. Apan kita, nga gitudluan man yun lagi kita, no? Sukad pa sa mga apostoles, hangtod sa mga apostolic fathers, sa mga sumusunod sa mga apostoles, o paingon sa ila po mga sumusunod kana mga church fathers o gingon manusab mga kaobispuhan nga apil man gyud sa tradisyon nga gitudlo kanato, una nga padayon nagyud kita nga magdebosyon. Sa to pabuti pasabot ang atong pagdebosyon atong mahal nga birhen nagagikan pa kini panahon sa mga apostoles, no, sa diha nga giingnan ni Kristo ang iyahang sumusunod nga si San Juan. Behold your son, then he said to the disciple, behold your mother. Oh, klaro? Pero din na lang una kita kutob ang higala, ha? Ako dahil sa ako nang ginaingon, sigon sa akong nakuha ang gikan sa Facebook pasad ni, no? Nga atong gikasubuog dako sa pagpanaw na in taon sa akong igsuong pari nga matud pa nihalina sa laing kalibutan. Sa kinikas masulubon nga balita manghigala alang kanamong mga kaparian sanglit kami mga kaparian nag-ilhanay mangyud kami isip mga igsoon. Okay, daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.